Human sa gihimong research and development sa Department of Agriculture kalabot sa Adlai Rice, nakita ang dakong potensyal ni ini. Gila kining pinakasustansyadong klase sa bugas nga ginagamit na sab karon sa paghimo og mga produktong pagkaon ingon man sabon. Ani ang report. Naani na ang pinakaunang gitanom nga Adlai Rice sa Davao City. Dinhi sa usa ka farm sa Barangay Malagos, Baguio District, giharvest ang Adlai Rice karon lang bulan sa Marso. Ang Adlai Rice gikonsidera nga pinakasustansyadong klase sa bugas. Nadiskubrihan kini niatong 2010 nga ginakaon sa mga lumad sa Subanen, Zamboanga. Subay sa pagtuon sa mga eksperto, ang Adlai Rice kayang mabuhi bisan sa tulo ka bulan nga hulaw o El Nino, busa pwede kining itanom sa upland areas nga walay bastanteng supply sa tubig. Dili sab kini daling madaot sa mga peste ug dili kinahanglang atimanon sa kanunay. Tiyanin po ito bali mga panahon na ng pandemic. Available na siya pero hindi pa ganoon kadami, sir. Tapos we have in Bukidnon, here in Malagos, in Pakibato. Ang Pakibato pioneering pa lang po. We have partners po there. Ang mag-uumang si Louis Rodriguez sa Nabunturan Davao de Oro, midayo sa Davao City aron nga magtanom ug mag-atimanog Adlai Rice. Dakog natabang kay kuan man siya kaning organic man siya nga bugas. Nya dili pud siya hasol nga itanom. Nya wala puy gasto sa pag buno, wala tanan. Kun itandi sa humay, mas lingin ang lugas o green sa adlay. Apan sama lang sab sa ubang humay ang paglungag niini. Pwede sab kining himuon nga harina alang sa paghimo og pulvoron, biskwit, mahablangka ug uban pa. Dini sa Davao Region, Central Experiment Station sa Barangay Manambulan, Tugbok District. Daghang mga produkto na ang ilang nahimo gikan sa adlay, sama sa cookies, instant noodles, champurado, cereal, coffee ug ang popcorn adlay. Duna sab sabon nga gigama gamit ang adlay nga gihimo sa Region 10. Kini ang resulta sa research and development human nga gihimong national program sa Department of Agriculture ang adlay. Gawas nga maka-income sila, makadunggang pagkaon pagyud sa katawhan. Kay kung naay shortage sa rice and corn, so naay adlay nga ika-support nga dili magutman ang katawhan. Ginagamit sa bang adlay isip pagkaon sa mga binuhing hayop sama sa manok ug baboy. Sa laing nasod sama sa China ug Vietnam, ginasagol sa sabaw ang adlay rice isip tambala sa mga sakit. Alang sa kasayuran sa kung asa makapalit og similya o bugas nga adlay, makig-alayon lang sa contact information sa Research Division sa DA 11.